Para sa mga OFW diha nga wala sa Pasko, wala sa New Year. Saludo kay kuninyong ana. Nganuman dili na siya dali nga desisyon. Kay ang Pasko ug New Year kinahanglan buo ang pamilya. Pero mas gipili ninyo ang kaugmaon sa inyong pamilya. Ning sakripisyo, nagantos sa tumang kaguol para lang sa kalambuan sa inyong pamilya. Para mahatag ang nindot nga future sa inyong mga anak. Salute you guys. Nga naman, dili lalim nga wala sa Pasko o wala sa New Year kauban sa pamilya diri sa Pilipinas. Pero, maunit timan-in ninyo nga ang inyong desisyon sa kinabuhi sa pagpili nga malayo sa inyong pamilya para sa ilang nindot nga kaugmaon. Grabe kayo na kadako nga desisyon. Dako kayo na siya nga sakripisyo, isip o sa kaginikanan, isip o sa kaigsuon, isip o sa kaanak. Pero, mas gipili ninyo para sa inyong nindot nga future. Sige lang, nga naman, dili raman kay kini ang Pasko nga moabot, o dili raman kay kini nga New Year ang moabot. Makauban ra gina ninyo puhon ang inyong pamilya. Unya makita ninyo ang inyong gihaguan, ang inyong mga sakripisyo sa layo, sa pila ka New Year, pila ka Pasko nga wala mo diri sa Pilipinas, makaingon yun ka, nasakto ra sa di ay ang akong desisyon. O sakay manggod kinahanglan nato mo sacrifice para sa nindot nga future. Kay kung dili ka mo sakripisyo, wala. Unsaon man ang buo mo sa Pasko o buo mo sa New Year, pero gaantos mo sa tumang kalisod. Walay future ang inyong mga anak. Maong para sa mga OFW diha, nga wala dinhi nang inabuhi tuwa sa layo, amping mo og Merry Christmas